Hi, this is just a short video. Na ako'y nakita na video nga gikan ni Danlok. Ako rebutan sa description nun niya para makita ninyo ang video kinsa po na si Danlok. Kung na kay ganahan buhaton, usahay, di ba ganahan ka imong iunya-unyaon or minga nga, unya na lang na or di lang sa karon. Ang iyang example nga ni, push up, di ba? Kaya na ito mag-push up. Kaya na itong tanan mag-push up. Basta na lang kay kamot. Di ba? Kaya na ito mag-push up. So, usahay, bisag kaya na ito mag-push up, di na ito buhaton. Isa kumot pasabot. Usahay, mingon ta nga, kapoy man, kapoy. Nagiuban nga mingon na, sayo pa kay sa buntag, unya na lang. Napoy uban mingon na, hapon naman, dili lang. Pero, sayon ra kay ang push up. Nga pag-iuban namingon, di ko kamao. Saan mo na, iana ang kamot, o iana ang kamot, o iana ang kamot, push up. Wa lagi lang buhata. Og sa sige nila, o gunahuna, unsay mga rason para di siya ka-push up, wag sila na push up. Samtang ang uban, di ka ba mo push up, ningon ra nga, yan siguro. Dili siya kamao, di mo yung push up siguro, basin, pero naka-push up siya. Samtang gatong kamao, nga dahang kay nahunanaan nga naon ko no, wa siya ka push up. So ang uban usahay may kasi theory, may kaya sila nabasahan pero wala application. Pero ang uban wala kabaw sa theory, pero nabuhat nila kung unsa ang theory. Kung nga wa sila idea unsa ang theory all about. Parehara gud sa pagluto, no. Tanaw og daghang views, videos about cooking. Nya basa pod og mga books about cooking. Nagtukang kamauna ka. Pero ikaw, inigluto nimo, ako sa palpak imong lutoon. Samtang ang uban, di sila kamao. Wag sila kita unsay mga YouTube, mga videos, wag sila kita unsay libro, unsay mga pagsuwat, unsay ingredients. Ila lang gisuwayan, then palpak pod. Pero pagkatilaw nila, kuwangan man nig tamis. So butangan siguro asukar. Or tabang man ni, butangan siguro asin. Nakuha nila ang theory, bisag wa sila kabasa sa libro. Nya usahay mo yun ta ang expert kadtong nakabasa og libro, kadtong nakabaw sa unsay angay buhaton, pero sigurado ko ubang expert di ka ba unsa ang pag-apply. May lang sa theory. So maora na itanawan ninyo si Danlak unya kadtong nakayon kani nga video, pa-subscribe na lang pod. Unya hit the notification bell para makabaw ka unsa pa ako ang mga sunod na mga feature nga video. Amping!